Ndaw be? Napa oh? Multiple choice, wa ni mo na answeran. Paita ning budjula oy. Di man ko kasabot ani. Paita ning way mutudlo nato oy. Napa diri oh, wa pa nauman. Wa pa ko katong nga answer ani. Sao man ako ni oy. Help people. Adaka na ko de ani oy. Pagka hindi makaya patabang ko ani eh. Pa! Tabangin sa ako ning modul na ko pa. Hindi sagod pa. Pa, tabangin ko ba? Kay ugma na ni, wa pa ko cancer, wa pa ko katunga ba? Pa! Unsa na? Tabangin sa ako ning modul na ko ba? Ay, module raman ay kasayon raman ana, wa pa day ka answer ana. Madud pa. Ndaw be? Nasa oh. Multiple choice, wa ni mo na answeran. Dito ka. Amin na ballpen. Ay, nimo mat raman day ni kasayon raman ani. Ay, kuan raman ni oh. Find the LCD. Less common denominator. Ay, kasayon ganiha ra ka diri wa pa kakita. Oh, multiple choice oh, pilian ra nimo. A, B, C, D. Naara diha nganong wa man ka-answer nga ni abot na lang ka grade 11 wa pa nimo na answeran. Ganiha ra man ka diri. Oh, di arang answer oh. Answer daw. Gabi, unsa man ni siya? Napaw. English. Money. Kuman na pa. Pang grade 3 man ni inyong klase. Oh, ka-simple. Kapay project na mo pa oh. Unsa man na? Gabi. Asa bang uban na ni katong lisod be? Asa tong lisod? Na diri pa oh. Pangitaan ng pinakalisod diha. Kay di ko ganahan mo answer og kuan basic. Oh, dara. Pilipino. Magsulat ng maikling tula. Oh, basta rang dali ah. Dali ra kayo magsulat ra kang tula. Diba katong English daw? Okay ni English. Oh, ang gibutang diri instruction nakabutang oh, instruction. Mag-drawing og tulo ka kahoy. Bastan sayo na. Sayon ra gyud kayo. Mag-drawing na kag tulo ka kahoy ha. Okay ni. Napapa oh. Kini. Adara science, kini science oh. Oh, nakabutang dire oh, instruction oh. Crack the egg above the mountain. Tagalog o Bisaya, hubaron ako ha, paminaw. Sa Bisaya ana, ang Bisaya ana, ha? Paminaw. Sige. Magbuak kag itlog, babaw sa bungtod. Oh, dali ra kayo. Simple ra kayo, oh. Crack the egg above the mountain. Ang Bisaya, magbuak kag itlog, babaw sa bungtod. Oh, dali ra kayo. Oh, katong uban diha nga sabi, unsa pa isa? PE ba no? PE tong lisod? O dara, lisod kini ba di ko ka memorize Oh, ko. basahon ako ha. Sige daw pa. Oh. Paminaw. In your 10 finger, kindly cut the one. Oh, dali ra kayo. Say meaning ana pa. Ang meaning ana, oh, tanawa. Ikuha nimong kamot. Ana, oh. Sa pulo nimo katudlo, magputol kag isa. Oh, dali ra kayo, tanawa. Ana imong kamot. Oh, basahon ako, oh. In your 10 finger, kindly cut the one. Sa Bisaya, sa pulo nimo katudlo, putla nimo isa. Oh, pila man na ipa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, pulo. Pulo siya, di ba? Oh, putlo nimo ng isa. Makuha kang kutsilyo, putlo nimo. Ingana na ka sayon. Asa pa. Ani pap, basta. Kapoy kayo pa oh. Ay, naday mo yung subject nga recess. Ano pa? Ay, kini ang pinakasayon yun na ako nga subject yun. Katong na eskwela ko high school. First year hangtod fourth year. Mo ni ang pinakasayon, perminti ko first ani. Unsa ni nga subject? Recess nga subject? Ay, ako pa. First ko ani perminti. Nganoan? Kada mag-recess gani, muuna din ko stantin ana. Mo nang ikaw ang ma-first gyud. Di gyud ka mabagsak. Bana lagi kayo. Ito man na. Ay, kuan pre, kanang akong gitudloan og kuan ba?
answer ako anak yung module kay daghan kayo yang kuan niya, di na nakaya pod. Kay kuan kayo yang kuan. Ikaw pre no, laglag re kali pre no. Butag sayo, laglag ba? Unsa na imong dala pre? Pre. Nabantayan dahil mo akong gibit-bit. Rambutan ni pre. Atag sa ko ba? Perting tam-isa pong rambutan na. Lami po kayo siya kanon ba? Ano man good pre? Kanang lisod kay ilang subject ba? Pang college ba nya? Kuan pa biyan ni akong anak pre. 11 pa niya ang ilang topic lisod kayo pang college na, pang second year college mo nang akong gitudluan kay mo po ni akong hilig sa una gud. Di man sa ingon ng hambog pero maayo pod tumukan aning kuan pod, ing mga kuan niya. Binakog unsa. Sige pre, binakog unsa ba? Bisa ko tiwasa akong kaon ani. Nawara. Ato tong silingan no. Ba gyud nangagda siyang rambutan no. Ngani. Atik-atik pa nga tamis lagi daw. Pero wa gyud siya ka ingon nga kuan no, rambutan diha pre. Ana no, wala gyud siya ingon ba no? Dalo gyud kani. Tawhana na ba no? Tanggaluan na po eh. Huwag na silang kaliwata. Sige lang nak. Padayon lagi eskwela, makahuman ka pohon. Makahuman ta. Ay kabalaka na ara ko sa Luyo Permente. Para mo tabang nimo ug unsay akong kayang matabang. Makahuman ta pohon Dili lang kay rambutan atong makaon, makabalos ra tan tawanan na. So, what's up, mga katang? No? Sa episode 4 na mo turon sa mag-shoutout tapos me guys. So actually nag-con me direct mga module pero nananggapon may time sa paghimo og mga kalingawan nato. So first is shout out like ang Pastora Banjing may pangalan nito. O kay sa iyang bana po Pastora Uli may apelyido no. Shout out sa Oli family from Matanao. Lower Marble. So isa sila ka buutan nga tao. Magato na mo dito last Lunes ba to? Lunes no. Last Monday. Dating busugan na mo tapos pag uli na mo gipadalaan pa yun may mga pagkaon nga basta daghang yung kay mig nakuan dito then na bless pag niya ito pag-ato. So shout out yan ninyo Pastor, God bless you. Ang Ginoo ay madugang pagpanalangin kanyo. Birthday man dito niya no, niya pasalamat sa ilang sakyanan. Bagong sakyanan. So ingon na sila ka unsa ni bless panalangin nagmayo sa Ginoo. Then proceed ta diri sa mga nagpa-shoutout no. Sa first shoutout kay Bulitoy TV. So subscribe niyo sa Bulitoy TV guys. Sa Digos na yung mga sniper, motor na yung mga vlog guys. Then kay Dilacerna family, shoutout kay Ruel Kent Lintua, Mark Jan Talayra, Jix Vlogs, Christian Villamor, Roy Sumagang, Michael Constancio, Jailor Bitonio, Kian Caballeros, Rena Jailo, Asis Boy TV, Shadow Blade, Junji Binya, mga Binya family shoutout, John Paul Mahinay, Pilmore, Junior Vlog, Gajel Rael Cañete, Patak Judy, Resurrection, Ena Baslot, shoutout kay Ena Basyote from Darapuay, Bansalan, Davao del Sur. Sa mga solid fans na to. Then Rolando Bolario, Ryan Aligway, Rahad N, Joseph Elden Dumile, shout out. Junji Igamulan, Elmer Corpos, Ciela Nabila, Reggie Gomez. Then shout out tayo kang Sir Brendo Tampos o kang Sir Saavedra from Tubod o kang Sir Glenn. Shout out sa inyo dia. Shout out kay Kurt Manuel from Upper Bitawag, Bansalan, Davao del Sur. Usa ni siya ka pinakakuyaw nga tao pod ni aning barangay. Ikaw, King. Ano na ako si Kurt Paul mo nun o si Kim mo nun. Shout out din kay Jen na sa butika. Dol, sorry sa kuan. Kabalo na ka. Shout out. Then, God bless. Napa. Si Barak day. Munon. Barat. Kay Junjun Vlog nasa Manila. Junjun Vlog, subscribe. Bye, shout out. Bye then. Libungan Liners, shout out. And kay Kuya RJ sa Bandel Channel sa Saudi Riyadh, shout out dia. Nindat kay ito lang t-shirt bagong gipakuan. Nawala akong t-shirt yoy. So kana lang shout out sa tanan. Sa wala na shout out ay lang pang lood. At besa
Guys, God bless, more power. Kanuna yun na itong inumduman nga, wa tayo mahimo kung walang Ginoo. Ay, tabo ni. Wala tayo mahimo kung wala ang Ginoo. So, we are God first yun sa atawang tanan. Kaya lang, God bless. Thank you. In first place, gano'n itong Ginoo. Wala. Sumay. Ha? I-up na na. Ah.